Anya laki din. Rhea. Ay, adda ko makayat kung ipudnukan ka. Rabi una yun, Manny. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan ka di tarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, Manny. Kita man ti takyag kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labok. Agam, uray no kasta. Sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kay. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko Aniya, ay ipudnom laang mati kayat mo kan ko Anya ko matinarigat dita. Diyak ka ba alam kal? Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Gerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Gerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawid takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, ha? Bigbigat nga gung unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 ang taon at dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawa mo't si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakapsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan kuana. Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, pudnaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Taapay asaan? Agnervyos ka na? Agnervyos? Kano nagtaraki abaraw? Kada takrot matiti babae. Apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Hey, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti taraken na ababoy, ako na kapagkasar na. No, addan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama makaasawa di buridak mo? Kano nagtakraw titi balasang?
agawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang ang anak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit mo pare? Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, hingka nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamot. Anya tinagan na itayaon. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabaraw mo. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amunto pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangin tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Asyos! Apaw! Ay kat agkasar ko mga rudin Nagadumagayam madingwan na. Ay Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakainumak lang mat basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantsawan dakto manan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ang gamin nga agaram. May saka mo tamang kantsaw kanyak Angkal. Naskan abang asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kon ijebang ko Angkal. Agasham dat. Dagita ay gamba. An-anwam ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga sawa Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dita. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya Angkal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga aswante sa balin ni Rhea. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, nasken nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Ti anya, Uncle. Nasken ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Rhea. Armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalatalanin, paray. Saan mo kada kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak managarim, paray. Ha? Pudno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw, jay taltalon mo. Mayati makikapi dito'y balayo Ay katag kape kalata. Kagat-gatang ko jay kape kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupan na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak managaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kaduaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti scout, nanang? Ay naturad ka magaya man. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa aya na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan laeng manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taad dapay sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Tapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutun. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutun. May kan manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo ag nervyos na tao. Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ka mga ikalay sa ka. Nulakid di songbatan na kita. Na, nagpartak kamatan. Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalaysatan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak. Nalawa mo't jitalon ko. Anya ko mapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunutak pa'y mo ta. Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Day alaklakayan. Sa bali manon, ti textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak lang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo ta. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya nanang. Naaram mo lang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis to na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis to na. Ay mala, mabit lang tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak ka na. Unang kal, kunakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatan. Ay kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara mangkag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay da amin dagijay. Ay kwa, babitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kindi Rhea. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.